Og sa dihang nabanhaw ko, kumusta mga bay? Mga bay, awkward ang mga bay. Yeah, nabanhaw ko. Uy, blown out kaday lang. Tarong sa tarong sa taning camera. O bay, so aniya. Uy, adjust na camera. Siya mo adjust. Siya kailas ko na. Sab. So yeah, bay, namatay kog kadali. Pila ka adlaw kong namatay. Wala ko'y klarong kuan kay nabuang ko. Ya, nag-tiktak tiktak. Kamo na nang iliko na lang ako kay langas kini. Taya. So balik ta storya. Kanang yes, nakuan ko na nabuang ko kadali niya. Wala na ko ganahay mag-vlog. Nagsige na lang kong tanga. One whole day kong natulog gahapon. Ya, ni mata ko gabi. Late na niya gamay yung gibuhat kay murag nabuang lagi ko. Muna siya. So karon nabalik na tabay kanang padung ko sa syudad karon and then mo adto din kog eskwelahan kay adto sa ko maghimukog kuan sa akong mga assessment. Padung na sa stressful karon kay padung na man ang klase. Ya muna siya. Mugid na siya nya. Kay hinuon ang good thing is ang ako mga quick gigs kanang mga gigs na ko nga mga events lang like party or kanang mga basta mga quick nga events nga dili grabe kanang editing. Natrabaho din ako after sa shoot. So for example, mag-shoot ko karon, edit din ako gabi, buntag ko tug pero nahumanan ako siya. And I got the money already, so that's not a problem. Editing is done quick. So okay na sa siya. Fine ra. But yeah, I need to allot time with my rest. Kaya akong rest wala na si Kwati. Wala ko larong pahuway. Yeah, tungod na daghan ang mapagan ba. So yeah, always ayaw yung kalimot sa inyong rest. Ayaw kalimot sa inyong kagalingon maski sa mo ka stress. You might wanna take what you call this how do they call it mental health leave or something. So you'd be fine. So medyo init siya sa gawas bay niya kanang sa ato pa ni ngan alimuot ni cloudy na gani kanina kay murag init yung kay nga nagyong sun ba then sa tuwa na ni kuan ni siya alimuot but actually it's around 15 degrees Celsius kamay kayo para 15 degrees. So by cloudy gid siya karon. Yeah, gikan ako ngadto sa city padong na ko sa uni karon. And yeah, tambay to ko dito nga rin sa may beach kay pa-relax na sa utok ba. Pero cloudy gid siya karon. Ano lang. What time heads. So nag-shoot ko event karon by then walk about graduation yay. Then shootan ako sa kada usa. Graduation photographer ko piste. Yata yan eh. So dakong si Kwati, nagtukong picture lang kong event karon bay. Nya na bawaan ako nga picture ni ko graduation. Ko nang picture niya tagstag sa piste. Yata eh. Uli na ko eh. Let's go home. Mantay di ko masaag. Okay, let's go. Ay, ikapoy ko nga adlaw bay. Muna nag-vlog na lang ko karon niya kanang muna siya. Grabe ka busy adlaw. Daghang gibuhat niya karon kanang nako nga ron sa Mountain Thai palit kog pansit. Pansit nga Thai lang siya. Thai ad kanang crab and net. Murag lumpia ana. So para panihapon na mo dito na migkaon niya kay ikapoy ko. And makalagot kay ang mata di na ko kita. Kaning mata di na ko kita. Why ko mastorya. But kanina nagkuan ko na ganang na ko shoot ba for someone for kanang one click photo booth ba and events man niya ang gibuhat karon. So na photo booth ni siya. Yan to ko shoot ko. Ang kuan is event sa eskwelahan. Umot ako graduation ko kaya ra ni event mag-shoot ako mga tao. What happened was kanang ako din mo shoot sa mga tao ining paso nila sa graduation. 80 ka tao akong gishootan. Minatay. Sayo na nahumanon instead of 4 hours, 3 hours na nahuman but still tako sa ni trabaho Hopefully dali na ako mahuman. Anyway, muli na ko ron after aning pabalitan ng pagkaon and yeah, we'll see how this goes. Kapoy ko da. Exhausted.
Yung patay kayong vlog. Pero gitry gina ko mag-vlog kay wala ko ka-vlog pila ka adlaw na sad na miss na sad ron. By the way, the date today is 18th of May 2022. So that's it.